Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahidan. Maadjong buntag kalibutan. Nagsugod magstorya si Denise og pait ba. Di ba ninyong kami mga doktor wa po nagpait ay Santa Cruz de Igos. Grabe gyud mahigal. Sa hospital wala mo refund ang PhilHealth. Pila na kabulan karon, walay refund ang PhilHealth. Unya, unsa may isweldo sa mga nurses? Nag-isa ka gani ang mga sweldo sa nurses karon may gala kay kung dili isa ka ang sweldo sa nurses mga gobyerno. Naglisod nurses ron ba? Pertig yung lisura sa operating room may gala. Imbis nga naami naga-duty og 8 paingon sa 12 ka nurses sa operating room, 4 na lang kabuok. Kinsa may mo assist atong uban. Kapila na ko mag-opera na mahigala ang akong assistant. So, OR tech lang mahigala. OR technician lang. Hinoon, pareho ra kay ako may nag-opera. Mutabang naman siya o bira riya sa ipadapli ng mga tinai, ipadapli ng kuwan para makita na ako itong operahan ako. Pero lisod oy. So, mahigala pagduha ng akong assistant. Doktor. Karon, ultimo mga doktor nga mag-residente, mag-duty, wala na po. Nga naman, pangita man sila paagi nga mo income sila, kay gamay naman ang sweldo sa doktor sa operating room. Sa hospital, gamay kay sweldo may gala. Abi ba ninyo ang sweldo sa resident kanang mag-duty gyud sa hospital? Magdagko pa yung sweldo kung nagtrabaho mo Jollibee ba? Wala mong ka-realize na, pero yung paitag yun. Ang mga nurses, kung mahatag ang gobyerno 30 mil in town, ang sa private hospitals, mabot lang og 16, may gani, kabot og 16, kasi 14 lang. O, 14 mil. Kung ka na inyong gihunaw na may gala nga, hayahay kayo ang kaming naa sa medical industry. Uy, ang numero sa pasyente na makaabot sa amo ay almost katunga may galaw. Kung sa una may galaw mo tanaw kung tag 50 ka pasyente karon may gani moabot og 20. Yan. Daghan pag yung nag-charity sa ako kay maluoy mo kung ultimo na lang yung tao gidalang kwarta. Ang palaboratory pa din hurot na. So, pait gyud. Dili gyud ingon sayon ang kinabuhi karon walay tao nga wala nang pait ron may gala. Wala gyud. Sukat-sukat sa pagsugod sa COVID-19. Ma-feel din mo ang pasyente nga manglingo-lingo ba. Noy, opera kita noy, pag ingon nimo opera ba. Manghaway urag dahon nga nauga. So asa man sila magkukwarta? Pero tingin pa itak yun. Pero niya na may gala nga, kung moingon ko operasyon, di lagi na mo baba og 50 mil ba. Di lagi sa 80 mil, 100,000. Laban na kung major. Kunya, napagi problema ron may gala. Kung naa kay health insurance, kung naa kay health insurance, makukulife, kung sa pa na imong life, diha, value care, mga maxi care, mga anak, sos in town, may gala. Sa una, mag-opera ko gallbladder stone. Ang bayad sa mga doktor, 40 mil. Okay ra. 40 mil. Karon mahigala kay imbis nagkatigulang ko sa mga health insurance. Ang ibayad in town sa ako 26 mil na lang man. Usa man ay iguro na panggasolina kog dagan-dagan sa mga hospital. Usay gani. Telepono lang na ako gamiton kay maglisod naman kog kay ko. Maglisod na gyud kog dagan na ning hospital niya. Pag abuti mo dito, uli lang pasyente, way bayad ba. Sa Napulo kabuk mosulod sa hospital may gala. Napulo May gani duha tulo nga cash may ibayad niya. Sama ipulot palit nimo bugas. Pakauno man mo imong pamilya. Lisod yun. Lisod yun siya. Ayun, mo bitaw na maingon si Dennis nga naglisod siya.
naglisod gani kung daghang kay kong pasyente sa una. Ingani siya may gala. Ang unang purpose yun nga nung naako dili sa doktor sa kahanginan, para makatipid mo. Kung saan pagtipid ninyo kung mag-lecture ko ano yung mga sakit sa tiyan, kabuhi, nga usa pa na mga UTI, kada kung gina-istorya sa inyo. Dako ka inyong magtipid. Kaya nga no, number 1. Makibalo mo kung kinanglan bagin mo ang konsultang doktor, kung may bawaan ninyo sus in town, tubig naman rin kung inom mo na. O kung di ba, bupalit lang kong newsip, nawala na kong hutay. Tiyaw? Ikaduha. Makaibalogin mo yun nga, dili mo kinanglan mo dagan, o hospital dayon, kay kabalobong mo may gala. Sa una, matumog emergency room, magdala mo 1,000, pwede na. Karon dili may gala. Kay pagsulod ni mo sa hospital, i-COVID test na rin ka. Nya pila ang COVID test? Size mail ba? Maski pa nakatake kag kasing-kasing, himalatyo na ka sa high blood, dili ubo imong problema, i-COVID gyapon ka di. Wala pa kakapalit og tambal, wa pa kadapatig tambal anang naglisod ka ginawa, pagasto na kag 6,000. Sabay tabuan na, wala na kay usa pa may pamasahe nimo. Nayuban diha bagay abot sa ospital ba. Moabot og 4 ka oras pa ingon sa unong ka oras, way pamahaw, way paniudto. Ano man? Pag makasulod na sa emergency, dili man pagawason. I-test daw ko no, nya dugay kay mahuman. Astilan. O di, imbis nga isa ra to'y sakit nimo, maduhan na sa kagutom ba, malipong na lang ka. Wara ba gani pagtagad sila nga unsay nahitabo sa imo diha, kay di mo pagkatan-awon. Ay, siguradoon mo yun nga positive ba ka o negative ba ka sa COVID. O mo na siya problema may gala. So, kani akong lecture dito sa doktor kahanginan, makita ninyong unsa jud kinahanglan na bagyan mo matog hospital o dili pa gyud. Ang ikatulong problema ninyo may gala ba kay magbutbuot mo kambal. Kung unsay istorya sa inyong kumpare, inomong pa din nyo. Mayngon ang kumpare mo inom tani ba kay pangpagwapo ni patay kang bata ba kapila na ko na magistorya sa inyo may gala nga pataka la gani mo inom og tambal daot gid inyong kidney ba hupong gyud mo gyud dala kay dila na may gala sus kapila na ko ana magsulti sa isa ka pasyente undangin na noy kay kana siya hupong gyud kanoy gahi man may pag-ulo kay gahi pa so pagabot isa ka tuig balik dok nanghupong nang ngaw na ko sa imong card ibutang na ako naghinom-inom ka niyo kanang tambala niyo di undang ba ka wala do kay mo kon man ko murang last kig man ko last kig lagi pating imong atay ba ni gahi ra mao na siya noy number 3 na siya nga lesson nga nang maminaw gyud mo doktor sa kahanginan kay dili ko nag-istorya mga atik ba kanang mukaon mo aning gulay kay para pang protection sa inyong mata. Daghang kayo ng video ba? Mukaon mo ani. Inyong ayaw na mong pagkaon ani kay mas lasking mo. Wa mo kyapi. Sus in town may gala. Wala na siya detailed nga trial kung tinuod ba yun na. Wala gyud may gala. Sukad-sukad sa pagkabata na ko, wala yun ko nag-ingon, wala yun ko kakaon na pugnan ana, kay para maayaw lawas, wala, sus, in town, natiguang na lang ko. Mayroon lagi ng uban, nga mga dilo, wala akong tinatigulang, dok, alam man, natural man akong kaon. Kaon karne, kung unsay ganahan akong kaon ko, kung wala na kay ganahan kaon, mahigala, patay na ka ba? Nya pugnan pag yun yung dili pa kaulon kay kuno nag-istorya si Pulano nga ingani o nag-ingon ang katong iyong silingan makadaot na ang itlog dili maayo wa mo kiapi may gana sa Santa Cruz Digos wala gid mo rason ba mao na siya na ang information nga akong gisulti sa doktor sa kahanginan di gyud siya pangkuan yun morning pangkabuhay gid nga tinuod ba gala mabitaw na, masige kong ingon sa inyo nga, i-share ninyo, my God, kay kaning akong information nga ginasulti sa inyo, dili ni atik, way kwartahay ni. Kaya kung nagkwartahay pa, sus in town.
Hagbay na kung nadato, may gala, in taon, karon na. Lami pa mangyapong bulan. Ha? Naunala na ninyo, sa ako, itupad ang litson ug ang bulad. Dito sa bulad, hands down ang litson. Oy, kay mga tawa bitaw ni ako mga anak kay itupad ang mga naay mga sudan nga lami, nya gitupad ang sardinas, dito sardinas paingon ba? Ha? Lami kay kung kaon ba sa sardinas may gala. Oh. Mao na siya kung ginaingon may gala nga. Healthy living is basic living. Pasabot ana nga kung unsay makita ninyo nga ginakaon na for how many years? For hundreds of years. Mao po yung kaunon ayaw mo patak ka og tilaw-tilaw ano yung mga supplement, mga sus in town is mo po na ikaduha nga mga dako kay yung gasto sa inyong sarili. Kung income mo og 600 pesos per day, buhi mo may gala. Unless kung upat ka anak, di mo mabuhi anak ba. So, ay upat na kung lesson nga akong ginahatag sa inyo diri. Kung dili gani kinahanglan og tambal, dili ba ko naghahatag og tambal? Wala gyud. Painom og tubig, muhupong, butangag ice. Kung naisamad, sabunan, sus in town. Pila na ba ka tuig ko nag-istorya na 2004 ko, sus 16 years na ko nag-istorya na ba? Walay betadine, walay mga ointment, walay sabon. Ha? Una ninyo, kung ako na siya ginasulti, ginapractice na ko na siya. Gihatag mo na akong ginahimo sa pasyente. Mga tawa lagi pag-abot sa klinik, kagikan daw sila dito sa usa ka hospital. Kung palit mo gid ka tong tubig nga naay chlorine para maayo ilang samad. O tanaw lang ko, naayo inyong samad. Niabot ta mog duha ka bulan na inyong samad, wa pang kay maayo. Ako daw kani daw atong agi. Sabon lang og iskan. Tubig sabon. Isa ka semana may gala ba. Itubuon ang panit. In town, sus, inyong gina-complicate ang pagdala niyo sa inyong sarili. Kaligyan pinakakuan ginako na orag makalagot ang paminaw ay galaw. Ipainom pang high blood. Sakit ang ulo. Nawala ang sakit sa ulo tungod sa pag-inom ng high blood. Giingnan sa doktor, ayaw undangi kay wala na forevermore na ng tambala na. Unsay gibuhat? Undang-undangon, mo inom na puglain nga unsay suggestion sa kumpare o unsay giingon atong iyang kuan namligya og kanang herbal supplement, mo inom pud siya. Pagbalik, duha na iyang sakit, high blood o kidney failure, mag-dialysis na siya. So, ultimo na untang income, ni palit lang tag 6 pesos kay pang high blood, dugangan og problema. Ngano man yung nga dugangan man yun ninyo inyong problema. Wala pa mo mapulis inyong high blood. Dugangan pag yun ninyo laing sakit o diabetes ha. Kaling diabetes ko mabusit yun kagin maminaw ninyo may gara. Itagag tambal plus diabetes. Maingon ko na nga, wala ko nag-ingon nga di ka mo kaonan hinoy ha. Di ka mo kaonin nga ni ha. Wala pag-iingon. Monitor imong sugar kung nagababa, adayon sa tambal. Kung dili siya nagababa, dugangan na itong milligrams. Magbuot-buot man. Dok, ingon akong kumpare dok nga, magpabukal daw ko og dahon sa, mahogani. Mubaba daw akong sugar. Tinuod dok, di baba akong sugar. Hapit na mabot ang pisting yawa ka. Saan naman itabo na mo ron? Di kupos na imong atay tungod sa mahogany leaves. Di, imbis pang diabetes na ito imong problema karon, ang imong atay daot na. So, saan man na ito nga dili naman na makambiyar atay sa palengke. Pag madaot ang atay may gala, dili na mo makahimo og protein. So, kung saan na itabo, perte na nimong payata. Wa na kay gana mo kaon. Pag ingana na mo, bagsak imong albumin, kung saan ka, ang imong high blood mo samot. Muhupong ka, di ka katulog sa gabi maglipong-lipong na ka. Tungod lang na sa mahogany leaves ba? Tiaw? Dili nung kay balo lagi ana may gala. Ayaw mo patak ka og kuan ana maginom og ingana manginom ana. Hantod ka ba? 16 years na ko dili sa doktor sa kahanginan pero
Napagibugog yun, pastil. Bisag unsaon ni mo istorya ba. Mainit na lang imong ulo. Iayon ni mo hanay, ha? Mura nimo kada duha ka bulan magpa blood sugar ka, inom mo nimo ning tambal sa upay pamahaw. Sa himuon, mo inom og tambal makalimot manggugudok ay kalinte kay putol gyud imong tiil ba. Kay taas na kayo isa ka tuig nga on and off ang painom sa diabetes putol ang tiil. Imbes nga way kwarta, mugasto na sa pagputol sa tiil. May unta tong ato lang at saho na imong tiil dili man. Mugasto man kag 100,000 na pagputol sa imong tiil. Antibiotic pa. Sus Santa Cruz Dios. Mao ni siya ang mudugang sa kapait sa kinabuhi nato ng may gala. Lisod na kaayong trabaho, lisod na kayo mga warta, inyo pag yung dugangan ng problema inyong lawas ba? Ikaw, sakto. Wa pa ko kitag pasyente na matay may gala nga insakto ang kaon ba? Kakita mo? Wala eh. Kanang maayog lawas, high blood on, diabetic, arthritis, kaon, bisag unsa, asa man, kaon man ko. Mapay high blood, may diabetes, may arthritis, kaon tanan ay. Kaya ang kaon may gala, dili masubstitute sa pagtambal. Ang katong gisulti na balik-balik na siya. Ayaw mo pag salig sa tabletas, ang tambal may gala. Kaya ang unang importante nga, ang inyong basic health, ang inyong katibukan sa inyong lawas, healthy. Mao na yung number 1 inyong itarget. Ayaw na pag hununag, basig dali ako mamatay aning makaanggog itlog. Wa mo kiyapi. Sus, ang taon. Wala mo'y hinanawan ng experiment mo. Paminaw sa eksperto. Kanada bang nag-istorya sa inyo, anak, na maligya na mo, herbal ba, supplementa. Ako isa ka pasyente, may kala. Kabisit po. Nagasugod na siya inom o tambal sa allopurinol, arthritis. Sugod siya. Naabot na siya tulo ka bulan, atake na lang once a month. Sakit na yan, mahukong iyang kamot, na namiligya siya may gala o pangkuhan lagi daw. Supplement para sa dire sa joints daw, maayo. Lutata kung sa to. Sa bato'y pangalan na itong tambala to. Di undangan ng allopurinol. Hupong po ito na iyang kamot, hupong dire, di nakalihok. Mana? Nagligad na sa daanan. Nagkadugay, di na siya magkatindog, di na siya ganahan makaon. Kaya dili naman normal iyang paglibang. Layo kayo, no? Arthritis, di na normal ang libang. Sa di na kayo sa normal malibang, sakit na yung ulo permi. Init na kayang ulo. Nagapayat siya, nagaitom. Kay, nadaot na po na iyang kidney. Iya lang itong undang itong allopurinol. Katuray iyang himo. Dugang sa gastos. Mahal lagi di problema. Ang pag-care sa inyong lawas, mga is more than 2,000 years nga gitunan sa doktor. 2,000 years. Before pa nabuhi si Jesucristo na si Hippocrates. Si Hippocrates is the father of medicine. Katong iyang eksperimento 6,000 years ago, gidala na mo na siya. Amo na siya katong mga atik dito sa 1900s Amerika, may gala nga manguha nilang tubig sa kanal. Nga himuon nila nga magic potion ipainom. Buhi lagi kay pagkaugma ilubong naman. Mo na mga gihimo sa quack doctors sa una may gala. Dili doktor gyud, nagpa-doktor. Sa una, siguro sa isa ka gatos nga tao na ay quack doctor. Karon ba? Na ay 50 ka quack doctor, na po 50 ka pasyente. Unsay tabo? Pangwarta lagi. Di ka mo nga maghangadlas langit, minaw tanan, nyamutuo dayon ay patay. Muna ni dugang sa inyong problema may gala. Sakit sa ulo. Kulang na dahil sa tulog. Kulang lang kayo sa tulog. Dili matulog eksakto, mamalit og tambal para sakit sa ulo. Abi sa kung saan naray pasanginlan, magpahimo og salamin.
Way katulog ha. Salamin ito, mata siguro na ako ni, kulang siguro ko inom o vitamin, magkaon siguro ko ingani. In town. Logic ba? Logic, kulang naman ay katulog. Anong may lang ka matulog? Ha? Sus. Sige, tanaw og cellphone. Blur na ang mata. Kasi inuman, pang vitamin sa mata. In town dong. Nabaday vitamin sa mata. Wa man. Sus. Kaya lagi mga inyong buot-buot ba? Kanang inyong magtuo-tuo. Unay magdugang sa inyong gastos. Dili lang kay tungod kay kinahanglan mo ka mga hospital. Muna kung gina-istorya pero may nga tanaw niyo, timbangon niyo kung kinahanglan magpakonsultang doktor o dili ba? Ha? Saan niyo pagkabalo? Wala man di man mo tigbasa og medical book. Ha? Matanaw mo sa Google, cancer dahil mo gawas. Nya, suktian na sa doktor, dili man na mao ang algorithm sa sakit sa ulo. Ha? Mutuoy naman sa Google, imbis istoryahan na sa doktor. Santa Cruz Digos, wala ba gigamit ang logic ba? Di, sa tabo. Ay, noy, ang imong sakit, maingon ng doktor. Ang imong sakit, gikan na simong kasing-kasing maunang maglipong ka. Makita ba niyo sa Google na? Wala man. Gikan na sa experience sa doktor. Giingnan siya nga tungod ni siya sa imong kasing-kasing, nag-regular imong kasing-kasing, maunang nakakay vertigo, nakilipong. Tanaw niyo sa Google na ba na? Wala eh. Wala eh. Tanaw ko. Atura sa Google search. Wala gina siya. Di wala eh. The heart is not involved in vertigo in Google. Alangan, kasi may naghimo anak, kadaghanan anak ka ng mga di pag-doktor. Naghimo sa algorithm, di patay mo. So, ayaw mo pa astig-astig. Muna ika-5 may ka lang. Pag musulti ng doktor ingani, ayaw mo pa astig-astig. Kabalo pa mo sa doktor? Huwag mo kiyapi. Kana gistadihan na niya for 10 years. Pag human, nag-specialize po siya another 10 years. Bago siya naglingkod sa clinic. Pila siya katuig, nagtanaw pasyente, balik-balik. Pareho lang gihapon na yung ginahimo. Makabalo na siya nga, kanang imong lipong, giika na siya bang kadili ka normal malibang. Tanaw nabay connection dito sa tae o ang imong lipong. Kadaganan sa inyo, di mo kadabaluan na ba? Pero kung dili mo malibang ang 5 kaadlaw, lipong na mo. Nabay connection. Wala kayo, Dr. Kagapi, nag-istoryaan, adili sa kuan, doktor sa kahanginan. So, ayaw ninyong iduot inyong sarili sa kapaitan sa panahon mga gala. Kung income mo ingani, kamo, ulit mo gulay, karni gamay, isda gamay, naay sahog ninyo sa inyong gulay para malami lang, kaong isakto. Ha? Ayaw na magdugang-dugang vitamin o painom ba di dugang inyong gasto. Number 2, i-determine yun ninyo kung kinahanglan maging mo adto og doktor o dili. Asa man mo makuha information ana? Adto mo sa barangay center, magkonsulta sa mo. Pag tanaw ninyo ug layo man kay ning diagnosis aning doktoro sa tinuod, di mamino sa doktor sa kahanginan. Kung gusto ninyo nga ngita mo masakit nga kung ginaistorya, adto mo sa YouTube, tanawa dito. Wa may libre man ang YouTube na kung may gala. Tanaw mo dito. Na may kabuhi, na sakit sa kuto-kuto, na ay sakit sa kampuson, na sakit sa right upper quadrant. Dahil mo, ano niyo ba? Muna akong gibati. Di. Kaya balo na mo karon, adto na mo sa doktor. Maayon na ko mo explain. Dok, mo ni natabo, Dok. Di sakit akong kuto-kuto ba? Ako manidagan man sa akong right lower quadrant to. Niya nagsukan ako. Pero pag human akong suka, nagkalibang ko ba? Di. Ang katong naminaw sa imong surgeon, wala eh. Inumilan ng antibiotic kay suka ka na, gastroenteritis na. Nya ka mo nga, nauna na, right lower quadrant, sakit na, appendicitis. Wa mo kiyapi. Mo na makadugang sa gastos ninyo. Ayaw mo sige, kanang maghimo-himo mong diagnosis niya, magpalaboratory. Imbis nga, nagtipid mo sa inyong kwarta, nagpalaboratory mo pag-abot sa doktor. Di gani basahon. Alam ang kilayo man kayo inyong laboratory sa inyong gibati. Di pag yun mong tanag sa history, patay. Di disgrasya na mo. Dugang laboratory. Awa na. Wala pa mo gitagal tambal, nahurot ang inyong kwarta.
mangutang na mo. Pagsugod na gani mo, pangutang na silingan, may gala. Diyan na. Wala na mo gilansang sa krusa na ba? Siging-sigingon na mo sa mangutang, agi-utangan ninyo, wala, pag yun mo yung income, musakit na yung ulo. Mukalbaan na mo, kung nanay mangubra sa buntag, atake nagkasing-kasing. O sa man, triple na inyong problema sa kwarta ba? Ayaw mo, buot-buot. Paminaw mo sa doktor sa kahanginan, kay, kuha siya, walay, pabor-pabor na yung istorya ko may gala. Kung igon ang doktor, igon din ang doktor may gala ba? Mo bitaw nang wa jud ko madato may gala kit dili man ko kuan, di man ko pwede anang padak-an ang imong pabayron para mo dako kung sa ubang doktor ay Santa Cruz di na pwede may gala. Di ko malangit anak, may pagmutindog ko relihiyon ba, madato pa ko. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Ang number na mo may gala is 0915-483-1315. 0915-483-1315. Mas maayong mamili mo kung sa inyo pangutana may gala kay pag may screen na mo nga sige mo ibalik-balik na inyong mga pangutana, di na mo siya basahon kay mo hurot lang sa mong panahon. Kaya alam balik-balik man akong tubag po. Di na nimo makambyo akong tubag may gala. Kay gitun-an ako na siya mo na akong experience. So kung maingon gani kung i-refer tagid mo sa cardiologist mo mamadto. Bisa pag unsaon inyong text daily, wa na lain akong itubag kana ra gihapon 0907-530-0541. Lalaki 56 years old. Naakoy tambal for 3 months kay taas urea ug uric. Naakoy uboron unsang maayong tambal imnon dok. Salamat. Ang pagtambal sa ubo sa taas og urea una-una lang yun oy. Una-una lang yun nga ang toxic o waste materials tungod sa nadaot ang imong kidney mo irritate sa tutunan. Number 1 is mo dry ang imong tutunan. Mao nang muubo ka. Number 2, kadaghanan sa ubo sa taas og urea walay problema sa baga. Katulang yun ang tutunan. So imo na inom og warm water. Number 3, dili ka pwede magbot-bot og inom og antibiotic. Dili ka pwede mo inom og bot-bot og kana mga pang expectorant mga ngano man. Ang kaning mga tambala musamot ang inyong pagsaka sa creatinine. So dili gyud ka pwede magbot-bot, mobalik gyud ka sa imong doktor. 0910-326-2782. Mayong buntag dok. Ang plema colariero unsay imnon nga tambal. Kung wala kay problema ng lain, high blood, diabetes, kidney failure, wala problema, wala allergic, ang ginahatag ako si Tromax. Di ba mo kapalit? So, matog yung doktor. 0930-734-7097. Bayaw, lalaki, 58-year-old, ang kinatao ni Dako. Mulimbag sa kasakit, ang tiyan na dako, ang duha ka tiil, hupong, unsa ka ni Dok, naipit na ang iyang tinaay sa iyang danlak. Kung nagdako na ang iyang itlog, nagdako na ang iyang itlog, nagpasabot nga naghupong na siya. Ang una, nagtubig ang iyang tiyan, ang rason na kung na liver problem, na kidney problem, na heart problem. So, in taon, saan man ninyo pag-decipher? Saan ninyo pakibalo kung sa generasyon nga nang maghupong iyang tiyan? Kaya maghupong ang tiyan, may gala, mudako ang itlog. Pag mudako ng itlog, mudako ang mga tiil. Pag humana, lisod ginawa. So, konsultag doktor. Dili na siya pwede gani sa telemedicine. Muadtog yun mo, o doktor, dado ang pasyente para ma-examine. Dili kinahanglan nga mo diretso mo sa ospital, kay sigurado ko, di na mo babawag 50,000, di pa mo kagawas sa ospital. 0946-912-0993. Lalaki, 80-year-old. Ugangan ako, iyang lungs sa left side, 1/4 lang ang nakita sa x-ray. Madala pa ni sa tambal o pasuyupan na. So, kung niingon ka nagpasuyupan na ng tubig ayang baga,
walay tambal nga makapakuha sa tubig sa baga, kundi abrihan ang baga butangan og tubo para makuha ang tubig. Walay tabletas, walay injection. Kuhaan butangan gyud sa chest tube. Thoracostomy. Walay tawag ang procedure sa surgery. Walay lain, walay substitute anado. 0927-279-2407. Good morning. Unsay benepisyo unsay benepisyo mahatag sa stem cell sa lamat dok. Useless ang stem cell mga higala. Gihunong na sa Amerika ang ilang pag-istorya na. Di padayon sa ubang tao sa Germany, sa London, nakita gyud nga dili siya pwede. Labaw na gyud ang moingon ng stem cell, mainom og tabletas, injection, pastilan. Atik na siya sa tinuod pa. Ayaw tuwa na. Ang Amerika ni undang na sa stem cell. Ang katong ng mga doktor ng hatag stem cell, pamuwarta lang na. Wala gina siya gyud. Kadungog ng mga artista, gitagaan, kanang si Joseph Estrada, nagpa-injection. Mamo kiyapi. Bata ba si Joseph Estrada, waman? 09. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning, Doc. Morning. Good morning, kanang patient, gallbladder removal. Nakuha na gallbladder na Kanang almost 2 years na, Doc. Feel ko ba man ako opera? Anak yun na siya, Miss Beauty. Ingana yun na siya kay lako nimo basta ganing operahan ta ka, di lang ko kalimot sa imong tingog maski pag imong itingog di matbunro. Bisag ko saon gyud, makabalo na og kinsa ka ba. Maski taga-adlaw? Mana gyud siya. Mana siya kanang ipahilot pang ko na usahay kay ang katong muscle nga giagian sa operasyon, dugay kay nag-ayo, nagkuan pa siya, nag-fibrosis pa siya. Ang uban mo Pila man siya katuig, Doc? Ang uban mabot pag 5 katuig. Ano ko ba, mag-exercise, magkasang ka ng walking lang gusto magsakit. Hindi man sakit, pero mapil ko lang. Ay, normal na siya. Maayo nang sige kag exercise para di makuha nimong kagwapa, masigtiguaw na ka. Hindi mo, Doc. Sige, thank you na lang, Doc. Bye-bye. Sige. Di lagi ka pwede magtago-tago ba? Kaya may bawaan dyan ako. Okay. Asa ba to? 0948. Magkaila pa sa akong mga pasyente may ganang. Bisa pag unsahang nilag cambio sa tingog. Unless magpa-change of voice. Basta ganing makaagi ka sa ako. Memorize na ginagawa. Nagikan sa pag di pa ko mag-opera. Hangtod na lang nga matiguang ang inyong mga anak. Ioperahan ako. O ang apo. Ioperahan ako. Di ko kalimot sa inyo. Ioperahan tamo. Unless minor na operasyon. Kaya in town, kada adlaw ko mag-opera na igaraw. Saan ako pag-memorize anak. Pero kung major ang akong gihimo sa inyo, makita na tamo mga 15 days, balik-balik, kaila ko sa inyo. 0948-832-1437. Male, 60-year-old, kalinan, mangulihad ang klema dugo. Usay tambal na ni Doc. Pa-x-ray sa kaday. Adoy. Pa-x-ray. Sputum exam. Para may ba ang asak rason. Nganong magdugo ang naidugo imong luha. Dili lang kay TB ang makahimo og dugo sa luha, daghan kay sakit. 0910-433-2876. Female, 36 years old, digos. Katol kamot, tiil og mapaa pula-pula. Tagaan cream sa doktor, walay alibyo. Ingon sa doktor, psoriasis, dili ko katulog sa katol. Kung nakay-iro, nakay-iring, unya ang imong mga pula-pula na ras kamot og sa tiil og sa ubos sa imong tiyan, galis aso na siya. Dili na siya makuha og ointment. Masipag isa katarong ointment, dili na siya makuha. Ang unahon nimo, butangan nimo og patay sa pulgas ang iro, hunay iro, ang iring abugon, kay kana sila naa sa pulgas nga gamay kayo ang sa Bisaya pag tawag na muna tungaw. Kaya nga naman, sa unang panahon, ang mga lalaki na ay pulgas sa ilang mga itlog, mga gitawag ng tungaw. Ang mga manok na ay tungaw. So, kana siya, gagmay kayo na siya nga mananap, nga kusog kayo mulukso. Ang linukson, isa karuler ba?
Niya, pag dapat na sa inyong panit, mapaak siya, kanang pinaakan niya, maabot pa og 5 ka tuig bago mawala ng iyang poison ba. So, ang sa kinahanglan na, patyon yun ang source sa tungaw o sa pulgas, o mogamit mo coil lotion. Kada human og ligo, butangan og coil lotion. Coil. Kana siya makaprevent og paak nga bag-o. Katong napaakan, pwede nyo gamitan og diprosalic ointment. Kaya ang diprosalic ointment, iyang panitan. Panitan niya tong gipaak sa pulgas. So, magkadugay, mawala na to ang pinaakan sa pulgas. Dili para sa ubang ointment, nga igor ang patungan. Mawala ang katol, pero nagyapon ang poison sa tungaw. Ha? So, karon new word sa inyo, tungaw. Kamo mga dili Bisaya, tungaw ang tawag anang pulgas, gagmay kayo. 0956 913 3204, 52-year-old male, history, high blood, diabetic na ay maintenance drug, unsay cause, maka-feel maggilok ang tuhod, musunod dayon ang mag-weak na mura mawala ng kusog, pero kadali man po do. Napog kay arthritis do. Kung naa siya, weak ang inyong tuhod nga sakit, kung wala sakit, ayan. Wala kay bantay sa imong blood pressure. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning, Doc. Morning. Hello. Morning. Doc, morning, Doc. Oh, Pandok ba, kaning ako ba, mga atol ako mga kamot, Doc, pag makakaon gani ko mga bisag party or explode o kung saan, Doc? basig makakwarta na kaugmaday. Pagpusta o blasto. Kaya Basi di ay. Kaya ingo nila, mangatol ang kamot. Ingana man daw, magkakwarta man daw. Dili day? Dili, Doc ba, pero kanang mura man yung siyag nagpula, Doc, kung yasak, kanang hakdos bitaw, tapos tapos kaayo, Doc, kung nagsamad-samad, ako mga kamot. Nagalaba, baka usay gamit mo mga laba. Kanang, wala akong bubuga, wando ka na magwalanit o sabon, ka na alam nang makakap. Naputol. Sorry, naputol ang hotdog o ang speaker. Di nakakadugi, nakukadungog may gara. Tawag lang ko sab. Kaya nahurot ang battery sa speaker. Dili man guna ko gusto mo tubag nga di madungog sa ubang tao sa kalibutan kay magngangal mo. Kung saan kay istoryahan yung Dr. Kagapi nga di man takasabot sa istorya. Karang di man ni madungog ninyo ang katong kaistorya nako. 0995-09905 3713, 49-year-old lalaki. Akong rayuma kay psoriatic arthritis, pero ako kumingking nga tudlo nagburot murag gout. Pwede kong mo inom og allopurinol 300 mg kada adlaw do. Yes. Ang psoriatic arthritis may gala usually yun, dito sa lugar nga nagapula-pula katong dito rag allergic. Ora siya moanda na sa dito. Dili para sa gouty arthritis, osteoarthritis nga. Bisag asa. Pero sa psoriatic arthritis, dito na sa lugar nga daghan kaayong pula-pula ba sa psoriasis. So mamili sa lugar. So nga na, i-differentiate ninyo na siya. Para makibalo mo kung psoriatic arthritis ba siya o gouty arthritis. 0971-535-1261. Dok, tinuod maka-TB ang sigig kasimot og katol. Salamat, Salazar. Dili Roy. Ang katol is one of the major reason nga nung namoy COPD, chronic obstructive pulmonary disease. Dili TB. Ang COPD pareha sa maabtan o maabutan sa mga dugay na kayang asthmatic, dugay na kayang tibihon, dugay na kayang nagasigarilyo, dugay na kayang nagagamit og katol. So, dili lang kay TB. O kung iba paggamit og katol. 0907-351-3371. Dok, dili ba maka-diabetes ang isukal tambal sa high blood, Dok? Dili. Ngano nga? Ang isukal nga gatas may gala is pure albumin, pure protein. Ang maka-diabetes is high carbohydrates. Kung pure ang protein sa usa ka gatas may gala, baliktad na sa inyong ginainom nga
mga gatas nga naman kay ang katong gatas inyong ginainom na ay carbohydrates, na ay fats, na ay proteins. Ang isukal is high protein yun na siya. Pasabot kung mainom mo isukal, mura mo nagkaon o karning baka nga puro unod. O puro itlog. Ningon na dahil mga maka-high blood ba ang itlog ay mga mga manang. Wala gyud mo kay balo. Ngayon walay makapildi sa itlog sa protein nga mohatag og protein. Itlog ra gyud. May pang itlog kay importante pa, di ba? So balik ko, daghan pa mga text diri magala pero dili ma-absent sa kumisis og sulat. Ha? Di man po pwede iyang isulat tanan, daghan pa man kay manawag. So ingani, limited ang akong panahon diri sa doktor sa kahanginan. Pero tungod kay na may YouTube, dili siya mawala hangtod, makita ninyo sa YouTube. So, ang inyong busy mo ron. For example, dili mo kapaminaw kay nag-drive mo. O kundi bala, pitig yung bisihan ninyo sa opisina o busy kayo mo sa inyong itrabaho. Di mo ka daradala o transistor. At mo YouTube pagkagabi paminaw mo. Kay kanang akong ginasulti, mahigala. Dili na ingon nga, namaligya og tabletas, no? Nag-endorse ko og supplement. Wala. Kana gini. Kana gini siyang murag way pabor-pabor ng istorya mahigala. Unsaon pagdala sa inyong lawas. Daghang kay nga ate kron kay pamuwarta lagi. Wa mamuwarta ron, muray mabuhi ba? 0909-915-6064-52-year-old. Unsay mayong tambal sa UTI na ay nana ang ihi. Giunsa nimo pagtan-aw sa nana dong? Microscope ba imong mata? Dili na makita. Kung makita nimo ang nana sa imong kinatawag, gonorrhea na siya. Dili na siya makayag antibiotic na ordinaryo o kinahanglan siya og reseta. Ang kadaghanan sa akong ginagamit sa una is Avelox. 400 mg, 1 tablet once a day for 5 days. Avelox. Wala na sa stock diri sa Davao, na stock sa Manila. So, kung wala na siya, dili mo kakuan ang gonorrhea. Dili siya maigo. Kung amoxicillin, dili unsa pa mga sa imong ipang-inom ninyo diya, dili siya maepekto. Ang ikaduha is injection. So, dili pwede nga salay yung yano-yanuho ng gawas ang ngana sa inyong kinatawag, di ba? Kung makita sa microscope, kinamla namang pa-urine analysis mo, mapaisama sa laboratory, patanaw sa doktor. Kaya maingon ko sa inyo, mao niyang UTI sa urine analysis. Di man po makabasabot. So, ipatanaw doktor. 0910-106-9688. Isa po yun mga manang. Aron makatipid mo sa inyong gasto, sa inyong sakit. Ipatanaw sa doktor. Pag di makaya sa doktor, ikaduhang doktor. Pag di makaya sa ikatulong doktor. Pag di ipabinisaya ba, ipatutho. Kasi nabuyagan lang ka. 0910-106-9688. 38 babae. Bulan sa Abril, nagka-GERD ko. Kisa may naingon ni mga GERD to. Karon na ako'y acidity sa tiyan. Nagpayat ko sakit akong mga ugat o muinit. Mangurog kaunuran. 4 to 5 hours lang akong tulog. Dili to GERD. Sure yun. Ipakuha pa na akong itlog sa akong technician ba? Sorry na lang. Sure ko dili GERD. Pataka lang mo istorya, himo-himo mo diagnosis. Dili lagi mo himo-himo diagnosis. Kaya wala yun mo hinalawan na na siya, magbuot-buot mo, maghimog diagnosis, dili mo mong tambal. Kung niingon ng doktor nga na niya, wag ka maayo, ipatanaw, laing doktor, ikaduha, ikatuloy, ikaupat, ikalima. Dili kay, ingon mo ito isa ka doktor, GERD. Mo pa isulti mo si ikaduhang doktor, di wala. Tuon lang po ito ikaduhang doktor. So, atay panahon may gala, kay masing makasabaan ta ni Roel. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.